Ito na itong Bisaya na manok. Ngayong adlaw mga idol, sa kininga ko mag-ihatag manok kay wa tay sudan. Og maayo gyud natin mga buhi nga mga manok diri sa probinsya mga idol kay natin makuot wa tay sudan. Kini pula atong ihawon. Kay wa gyud tay sudan ni ron, wa sweldo. Itong lawgan kay aron madakpan. Oops, wa gyud dakpan oh. Dara ni tago na. Itong dakpon. Kaya pula, ano to? Tara. Dakpan yun mga idol. O na itong sudan ron. Ihaw tag manok Bisaya. Kaya wa tayong sudan lain. Andam tag lamas mga idol. Ato na yung ihawaon ang Bombay. Og luya. Para pawa sa langsa. Og kulikot mga idol para malanghalang gamay. Ukal nang ininit ato nang lapuan kay itong himulbulan. Pit na mahuman, saulo na lang, human na. Lablaban. Daron man nato mga idol. Lamang gini idol natin mga buhi-buhi kay nahagi tayo maluto. Itong pabasubasan para mawa gid ang langsa. Mabusubas ng tubig na ato aning pabukalon. Ngan to glamas ang luya atong gitatad gina. Utang. Ya utang Bombay. Terus sa gibutang ang kulikot. Yung kulikot ni dagbida mulang halang basta Bisaya. Tuntakloban mga idol. Bukal na. Ato ning tilawan. Kayon. Dag asin. Kayon. Tilawan na to, okay na ba? Ito na. O maghukad na yung idol kay mga namin. Luto na itong Bisaya nga manok. Daghang salamat sa inyong mga idol.